Sa atong silingang lalawigan sa Siquijor, nadagpan ang usa ka 33 anyos nga habal-habal driver sa lungsod sa Lasi, Siquijor. Kinihuman na nigba sa iyang kadua sa bilyard tungod sa 150 pesos nga pago sa duwa. Ang suspek ilang si Jimboy Lumingkit ug ang iyang gitigbas mao si Julio Castillon alias Bayoy, 50 anyos. Ang duha man nagsilingan ra sa kwas sa CCTV sa usa ka tindahan tapat sa bilyaran. Makita ang istorya hanay sa duha ka lalaki kinsa ang usa kanila mao ang biktima. Kalit ni abot ang suspek dala ang taas nga sundang. Dayon panigbas kang Castillon nga nasama sa bugton. Dali na sikop si Lumingkit og nabalhog na sa silda sa Lasi Police Station sa Siquijor. Kanitong suspect sir, nadakpan naman po ni Dayon. Ato isang pasakano kasong frustrated homicide o violation sa RA 7166 in relation to Kumilik Resolution number 1072.